Bueno, mga kaigsunan, mayang buntag ka ninyo, mayang udto, mayang gabi, depende sa inyong pagtanaw. Diri sa atong tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran mga kapaglaom ug ato nga kumusta ang tanan nato nga mga igsuon nga kanunay nga nagapakiguban kanato apan sa dili pa ta mo greet sa ato nga mga sponsor magampo sa ta. Dalaygon mamiyaw na mga Dios tintak na sa kabuntagon, kauton ug kagabion. Ikaw panalangin kanamo og tagay kami kaalam ug kabalo nga amo kini nga matun-an ang balaang kasulatan. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin sa nagtanaw. Amo ginagisalig madawat sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga kapaglaom atong pagkumusta ang ato nga mga sponsor. Si Sir Jonathan Dandoy. Sir, mayong buntag mo diya udto. Ay gabi iba ka. Hindi sa imong pagtanaw. Salamat sa imong bulan-bulan nga pag-sponsor kanato og sa tanan nato nga mga sponsor sab si Sir Juklan og sa tanan nato nga mga nagsubaybay mga kaigsunan maayong udto kaninyo buntag o gabi baka no atong tun-an ron mga igala kining may tungod sa larawan mga igala no. Matod pa nila nga ang larawan makagaba pero wala sa Biblia no. Nga ang larawan kuno ng ang mga rebulto makatunglo pero wag isulti sa Biblia. Mga kapaglaom, kung dili gani masulti sa Biblia, nagpasabot nga kinaugalingon kana o kana doktrina, tradisyon sa tao mga kaigsunan. Wala magsulti ang Biblia ni ana, nagpasabot imurang kaugalingon. Kaugalingon nimong opinyon. Mao na nga dili mo makabasol mga igsoon sa mga tao nga wala magbaton og mga rebulto o sa pagyukbo niini. Wala mga kaigsunan. Pero kanang mga visual nga makita nato sa box, makita nato sa uban nga ilustrasyon, pwede na mga igsoon. Pero ang gihimo sa ato nga mga dagko karon nga simbahan igsoon, nagayukbo sila, nagatahod sila unya ilang giisip nga makaayo. Mo na nga giingos Biblia, klaro gyud mga kaigsunan nga kun imong basahon ang Korinto nga ang Diyos dili tinuod nga Dios. But pasabot dili iyang kaugalingon nga picture o kaugalingon niya nga rebulto. Wala mga igsuon kay wa pay nakakita sa Dios gawas sa nanaog mga kaigsunan. Gawas ni Jesucristo. No? Kini si Jesucristo sa iyang pagpakatao, wala pa po yung mga kudak kaniadto. Mao na nga dili ta pabatunon og larawan tungod kay ang Dios unsa man siluso siya mga kaigsunan. Atong basahon Exodo 24 hangtod sa 6. Nag-ingon dia mga kaigsunan. Unsay gingon dia igala? Exodo 24:6. You must not make for yourself an idol. Ano na mo mga idol o Diyos? Tungod kay dili tinuod nga Diyos. Idol of any kind or an image of anything in the heavens or the earth, bisan hulagway kon mga larawan nga tuas langit. On the earth, diri sa yuta, Birhen Maria, San Pedro, San Roque, ug uban pa. Og sa dagat, in the sea. Verse 5, you must not bow down, dili ka magyukbo ni ana, to them or worship them. Di ka magyukbo kanila ni magsimba kanila. For I, the Lord your God, ako mao ang Ginoo nga imong Dios,
a jealous God, ako abuguan nga Dios who will not tolerate your affection for any other gods. Unsa nakahimo nga alaot sa atong Pilipinas nga gitawag kapag laom og kining gitawag siya higala og Christian country. Pero ang nahitabo mga kaigsunan, ang nahitabo nahimo na hinuon nga luoy ang atong Pilipinas nganuman tungod sa image mga larawan nga gipakadiyos sa mga tao mga igsoon. Ang pangutana, kananaw man na ni Hesukristo, dili man na ingon nga mga baal na siya, tanaw na to kang Kristo ba nang naong mga kaigsunan. Okay. Tanaw to kang Kristo ba nang naong. Oh. Kanang Jesus Christ nga atong ginakulit-kulit karon, Simon Peter na artista na mga kaigsuonan. Oh, dili ba gusto ang Biblia nagsulti ang balaang kasulatan kapag laom nga ang Diyos dili tinuod niya Diyos. Unya masuko pagyud ang ato nga mga kahigalaan nga ang ilang mga rebulto na gipulpog gidauban. Oh, ngano man kay inyong giisip nga kana Dios, inyong giisip nga kana hulagway sa Dios. Hulagway sa Dios, hulagway kana ni Simon Peter. Lagi inyo lagi Brother Jerry. Malagi inyo lagi nga mga picture dia kang Peter din na. Yes, Simon Peter na ilustrasyon nga na ay Kristo nga naas kalibutan mo bitaw na nga ug masunog na wala lay problema. Ug madaot ang naong diha wala problema inyo. Pagkasadon man ninyo kun mga madaot dinha kay lagi kunuhay nagrespeto kamo kay ang tagia si Kristo. Si Kristo nga dili man si Kristo, si Simon Peter man ang artista sa gitawag mga gigsuonan mga artista ba sa Hollywood. Oh. Mo nang natawag abukuhan ko kay ang inyo nang gisimba bisan gani si Maria gisimba na ninyo nga dili manggod na si Maria. Dili na si Maria mga higala. Kinsam na Brad Jerry. Dili na Maria artista gihapon na. Dili ba? Artista gihapon na atong testinga tanaw. Kana si Maria, dili gyud na si Maria, no si artista na ato na ipakita karon taon. Artista gyapon na, dili na mahitabo nga mutabang na ninyo kay kana nga image dili na kang Maria mga kaigsunan. Na unsa may sulti higala, unsa may sulti mga kaigsuonan sa balaang kasulatan. Tinga na to, basahon na to ang Buhat 17:29. Unsa may gingon? We are the offspring of God. We ought not to think that Godhead ang ulo nga Dios, ang Dios is alike unto gold sama sa bulawan or silver sama sa mga salapi o bato nga ginakulit by art, graven by art and man device, nagahulagway o nagibuhat sa tao, sumala lang sa hunahuna sa tao, and man's device. Nganong hunahuna man, wala may nakakopya sa panagway ni Kristo. Mao bitaw nga ang simbahang RCC Romano Katoliko ilang gikulit ang panagway ni Simon Peter. Simon Peter nga usa ka artista sa Hollywood. Kanang nagdalaan ng pagpagamatay ni Ginoong Hesus. Na Calvary. Mga artista na gikulit na gibutan sa simbahan. Di ba tama ang gisulti higala sa Exodo 24:6 nga mo sa gingon, I am a jealous God who will not tolerate your affection for any other gods. Nganong nagsilos man siya kay kanang atong giyukbuan, kanang atong gipedpahiran sa panyo kay makaayo sa mga balatian. Si Simon Peter ang usa ka artista mga kaigsunan.
Mauna nga mangayo lamig dispensa ninyo kay ang pagtugan sa kamatuoran higala sakit apan kini makaayo. Ang usa ka mga sakit na sa tao kun dili nimo pasakitan dili pud na siya maayo. Ang usa ka hubag higala kun dili nimo na pabuthon dili pud na siya maayo. Mo na ang pagpabuto sa hubag sakit kaayo apan kini makaayo. Ngano man gisulti na sa Biblia. Abra jere, naman lagi gipahimo ang Ginoo og ilustrasyon. Oh. Mahimo siya kirubin. Oo, kay naa dito ang mga balaod sa Ginoo. Ilustrasyon. Nakita ba mo nga ang mga Hudiyo nagpaid-pahid dito og kining panyo parang maayo? Wala. Nakikita ba mo nga nagagos-gakos ang mga tao dito sa larawan? Wala. Kamuray nagagos-gakos ni ana. Mao na nga di lang ta masakitan higala, ang amo lang ang pagtug-an lang, no? Wala ba ta kabantay mga higala nga mga kapaglaon nga dili man na maugod ang panagway ni Kristo? Dili na mao mga kaigsunan. Oh. Mo na nga posisyon na gani, isuroy na gani, daghan na dayon kaayo mga kaigsunan ang magkining sa labi na tong Black Nazarene na aghan nga kan nga matay nga kuyapan na tong mga panahon na kay tung sa kadagas tao kay gusto laging mga maayo. Ang pangutana, wala ba ka magsilos o nagsilos ang atong Ginoo nga sumala sa gisulti sa Biblia? A jealous God. Ngano man nagampo na unsa may hinungdan? Unsa may kalainan brajiri? Sa mga Iptuhanon nga mikuyog sa panahon ni Moses nga nagsimba sila mga idols. Oh. Ang kalainan lang kay baka ang ilang gihimo. Oh. Pero ang pagsimba nila nagtuog sila nga maotong Dios bisag baka. Maoro po ni hitabo mga higala, nagsimba sila sa ni Birhen Maria. Ang ko na ginani ko na G. Carlo mga kaigsunan. O nagampo bitaw ni Maria. Yan puan magani si Abraham. Oh, lahat pasabot nga nagtuog yun sila nga kanang hulagway si Maria. Pero dili di ay. Sulusama ra sa panahon ni Moses nga nagsimba sila nga nagtuo sila nga katong baka nga gikulit gihimong rebulto nagtuo sila nga kadto Dios. Pero dili di ay. Sa may kalainan na mga kaigsunan. Okay ra unta kon makaingon ta murag may posibilidad pa nga murag makaigo gyud mo mga igala kun nang si Maria tinuod niya iyang picture nga niingon pud siya nga himuy ko ninyo mga rebulto unya magsimba mo sa ako nya naa pa gani sa mga basahon mga igsuon nga ang Dios nangayo og idea ngadto kang Maria. Oh, dili ba? Orag makaingon ta mga kaigsunan murag layo naman na igsoon, no? Layo naman na. Karon arita sa kon unsa may mahitabo kun magsigi tag gamit higala ni anang gitawag mga kaigsunan og kining mga larawan nagsimba ta sa mga larawan. Nagingon dire Romans 1:25. They exchange the truth about God for a lie. Nagapanghimakak ta sa Dios. Ngano man, worship, nagasimba kamo o nagaserbisyo kamo sa binuhat nga mga butang. Labaw pa sa mga magbubuhat. Who is forever praised. Amen. O sa gingon, nga kini ang kamatuoran nga kamo nagbakak sa Dios. Ngano man gisimba ninyo ang mga larawan, ang mga hinimo og larawan og nagaserbisyo kamo. Labaw pa sa magbubuhat. Created things rather than the Creator. Ang binuhat mo inyong ginasimba. Usa mo kalainan sa unang panahon mga kaigsunan. Sa mga panahon sa mga Baal, nagtuo po sila nga Dios pero dili di ay. Kamo sa mga RCC nagtuo po mong si Kristo na pero dili di ay. Si Simon Peter ang artista di ay. Dili ba?
maura ang natawag mo nga idol or kining gitawag nga Diyos-Diyos o Diyos-Diyosan mga kaigsunan. Kay ang matuod nga Diyos, ang Diyos dili tinuod nga Diyos. Nya tinuod din as Simon Peter ang artista higala. Dili na hoy mga kaigsunan, no? O nang makaingon ta mga kapaglaom nga ta dispinsa sa mga tao kay asig mga masakitan na sa mga kaigsunan, no? Wala giingon lang ginako higala nga muna giingon ako nga atong klarohon kung magsimba na manggalin ta og Dios, klarohon nato nga kanang atong gisimba tinuod gyud nga Dios. Basig istorya ra na nga si Kristo lagi na. Oh, sure ko si Kristo na. Kunya namahid pa sila si Windel Talibong. Naingon pa nga tanawa, tinuod ni mong Kristo kay naa po do sa sulat ni Ellen G. White, naa po din sa mga sinulat nga sa iba o si Kristo man po no para sa among larawan. Wa na siya mga kaigsunan. Diya lang to sila nangutlo pero ang lakto pagkasulti og kaigsunan wala sila kasabot unsay mga idea ni ana, unsay gipasabot ana sa mga Adventista, no? Sayang mga image mga kaigsunan wanay gingon niya na padako na hinuon nila ang image kining mga larawan mga kaigsunan nga matud pa pareho day na nga dili man na siya pareho kay Kristo man nga mo. Siguro alagi nga si Kristo na. Kaya basin og di ka kasiguro, no? Og siguro ana nga si Kristo ginahigala. Kay parang makaingon gyud ta nga sama ini. Imo ginang siguroon nga si Kristo gid na, no? Si Kristo gid na siya. Si Simon Peter na mga kaigsunan, no? Kanang mga picture din na. Tapos ilustrasyon. Mauna mga higala. Ilustrasyon nga nagingon si Jesus, if you love me, keep my commandments. Ilustrasyon nga giingnan niya si Simon ay giingnan niya si Nicodemus nga kinahanglan magpakatao kapag usab. Unya ilustrasyon niya si Kristo nagagiya ngadto sa mga tao. Yung mga picture mga higala ay visual ilustrasyon. Dili sama sa inyo nga pag-abot nyo simbahan manguros mo haggan ninyo unya girespetuan ninyo pag-ayo kay lagi nagtuo mo ka nga si Kristo na. Pero dili mga higala. Dili kana si Kristo mga kaigsunan. Dili kana si Kristo. Kanang gingon niya si Kristo nag-awhag nga pasudlong ta sa langit. Kanang picture din na ilustrasyon kana ngayon ana ang dagan niya si Kristo nag-awhag. Dili kay makakita mo na mudayon ni mo panguros o halok-halok din sa picture. No mga picture lang na mga kaigsunan. Kadtong sa panahon sa templo mga asawa kadto ni Solomon nga naghangyo ni Solomon nga magpasulod sila og larawan moto nga daghan nakita dos templong mga larawan sa kang Baal to mga igsoon dili to sa mga Hebrohanon. Mao bitaw si Solomon si David nakasala tungod kay nagpasulod sila og mga Diyos. Mga dili tinuod nga Dios kanang gigamit ni Windel nga iyang gidala-dala. Sama ra siya nga naglansang anak ni Kristo. Mahadlok panuway anak. Panuway pareha tag relihiyon do. Ayaw ko gilara dia. Ang uban na ginadrawing na mga kigsuna, no? Ginadrawing na ang mga picture ni Ginoong Hesus. Unya mga ilustrasyon niya si Kristo nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross, no? Unya ilustrasyon niya makita sa atong mga basahon. Kana mga igsoon sa mga basahon, ho? Unya kining tanan mga kigsunan, mga ilustrasyon kini kon gitawag higala nga
pagpahibalo nga naay Kristo nga nagpakamatay kanato. Dili na mo'y atong yukbuan simbahon. Oh, dili na mga kaigsuonan nga atong simbahon si Hesukristo. Oh, ato siya nga ludhan sama ninyo sa kababae, ha? Nga yang gihaluk-halukan ang picture. Dili ingon ana mga igsoon. Kay nahitabo higala, ha? Kana siya mga kaigsuonan, nya gihaluk-halukan sa babae, nya mutuo kami nga wala na magsimba. Ha? Ay kung ingna nga gipahibalo ba na sa mga Catholic faith defender nga ayaw si anak si Simon Peter na. Wala po mo magpahibalo. Muna nagingon ang Roma 1:25, nagbakak kamo sa Dios. Ngano man kay gisimba ninyo ang mga hinimo lamang tao. Gipakisama ninyo ang Dios sa mga linilok nga larawan sama sa gold, silver, ug uban pa. Mao na nga ang Dios magsilos yon. Exodo 24:6. Sa gingon sa 4, yung sa ingon sa Dios, I am a jealous God. Mao na mga kaigsunan. Mga may dispensa ninyo, kaya nga klarong pagkasulti, masakitan man gyud mo, pero mao lagi na, di po nato ni pahibalo sa inyo mga kapaglaom, makaingon sad mo nga tinuod na inyo. No? Kay kung tinuod pa ng kanang mga larawan, panahon sa baha, bagyo, managang na sila, ay wala man gyud. O ba nangaanod, o ba gani giluwas atong mga tao, gipasan, kay ngano man maanod man. Wala. Dili day makahimo ang Ginoo sa pagluwas adto. Makita dito nga naglutaw-lutaw dito, nagluwas og mga tao. Wala ngano man. Kana nga mga picture, mga higala, mga ilustrasyon, dili kay Dios. Oo nga, simbahon. Unya giangkon ra bas Catholic defender nga J. Carlo nga nagsimba gyud sila ni Maria kanang larawan. Ila na gyud na. Dili na inyong doktrina, badlunga na. Badlunga na, ayaw na og pasulti ang nagsimba mi ni Birhen Maria. Isa mo ginagsimba nga mga apostoles ni Birhen Maria? Ha? Nangamatay ang mga apostol, isa may nagsimba, kamura man. Muna nga, dili na katuhuan mga kaigsunan. Kung gusto mo nga mo dugang pa na parto nini mga igsoon, no? Ato ning tun-an sa pag-ayo. Tun-an ato sa pag-ayo mga kaigsuonan. Kung unsa gayud mga higala, no? Unsa gayud ang giingon sa balaang kasulatan. Ngayon may dispensa ninyo ato mga higala, mga Catholic faith defender, at least na kuha ninyo na lamang yapon na inyong bawg-bawg anak nga gitugot man amo lagi nang akong pangutana nganong magisgot taglarawan adto mamos Old Testament, wala mamos New Testament, labi lang Sabado lagi isgutan inyo maming padtuon gid New Testament nga human na banhaw sa Kristo nya kamo human na banhaw sa Kristo o wala mabanhaw humagbanhaw na igingon dia nga magbatog larawan. Para isip-isipon po na ninyo mga kaigsunan. Kay lisod man kami, umubasa may Old Testament, adi na. Aritas bago, sa panahon sa Kristohano, naaba mabasa. Yaka mo, naapo yung ba? Naimabasa din na, daga, malagi mo og sa mga Hudiyo. Unya, sige mong pasipala nga, nagpaka-Hudiyo mo, nga ang gituman, sudi gituman ninyo. No, ituman mo po ninyo ng mga larawan, nga iyam na Hudiyo. Isip-isipan ninyo. Klaro mo gyud kay na nga gilimbungan lang ninyo ang inyong kaugalingon. Ayaw mo paglimbong. Ayaw pahimakak sa inyong kaugalingon. 1 Juan 2:4, siyang nakailag kanya pan wala magbantes mga sugo kinibakakon wala kanyang kamaturan. Mo bitong gikuha ninyo ang ikaduha og verse 3 ug 4. Wala na sa 10 commandments sa RCC, wala na. Ngano man, kay diha mong dapitan bagsak mga kaigsunan. Kung tinuod pa mong dili mo guilty, nganong gikuha man to ninyo? Nga di ka magbaton og linilok nga larawan. Wala unta to nyo kuha. Kay inyo lang i-explain, wala man gikuha man gyud. But pasabot guilty mo.
Di mo gusto nga mutuman adto tungod kay agin sa inyo nga kanang mga larawan niya sa inyong simbahan puros na mga artista. Ang tinuod lang siguro din nga larawan kana San Roque, abot tinuod mabaka gyud na. O kanang bag-o karon ninyo nga mga santos, pero kanang mga apostoles, mga artista na mga kaigsunan. O na nga, ngayon lang kung dispensa ninyo, ay alam mong kalain. Alam mong kalain, total, birada mong gihapon mo. No? Birada mong gihapon. Bira lang gihapon. No? Ako lang, walang tayo ad hominem nga pagpasakit sa atong isig katao, mga kapaglaom o mga kaigsunan. But igsoon, wanang tayo panon, mag-ampo tayo special. Atong iampo igsoon nga palawman pa nato ang atong pagtuon. Salamat Ginoo nga ikaw magadugang kaalam labi na nagtan-aw karon mga RCC, mga Catholic Faith Defender o pang mga relihiyon nga palawman ang pagtuon para masabtan gayud ang imong kamatuoran. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin kanila. Ako kining gisalig nga dawat ubas kapasiloan sumsala sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga igsoon, nagitay panahon, salamat sa inyong nga pagpakiguban diri sa atong tulumanon mga igala pag utingkay sa kamatuoran o manghinaot ko nga kitang tanan mga kaigsunan magmadasigon sa pag-alagad niya kaniya o magmadasigon sa pagpaabot niya. Wala man tay panahon kini si anyong amigo sa kahanginan sa social media kabaglaom Jerry Laig moingon ang ako magaingon nga wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much.